Kining mong balak, ako ni siyang gipahinungod sa kung kapikas ning akong kinabuhi. Naguluhan kini og kapikas ning akong kinabuhi. Pagkaanindot pinangga nga ikaw na ang akong gikauban. Kalipay kadasig ang nipatigbabaw ning akong dughan. Pagkaanindot nga ana ikaw pirmi sa akong kiliran. Wala na'y kamingaw nga muhamok pa ning akong galamhan. Ania atuan ang gigapos ang duhata kapagbati. Dinhi sa imong atubangan gigasa ko kanimo kining gugmang putli. Atong gisaad ug gipanumpaan atubangan sa pare. Nga kita mag-unong hantud sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Pinangga isaad nga dili mo ako pasagdan. Sa kasakit ug kalipay dili mo ako talikdan. Kay ikaw mooy akong gipakabahandi ning kalibutan. Ug isaad nga sa tong pagminahalay langit lang maoy utlanan. Gidawat ko kining singsing timaan sa kong pag-unong kanimo. Giampo sa kahitasan nga dili na ikaw kanako magbag-o. Ug gidawat ko kining aras timaan sa imong pasalig ug paghalad alang sa kaakong kayuhan. Akong gidawat alang sa kong gugma kanimong way katapusan. Ug ang duha ta ka gugma ug pagminahalay sa simbahan sinaksihan sa mga katawhan. Ug wa na'y makabulag bisan kusukusuhon kita sa dakong unos ning kapalaran. Kitang duha kanunay nga maglig-on aron maangkon ta ang kahayag sa umaabot tang kaugmaon. Kay ikaw pinangga gihimo nakong pinili nga mahimong kalipay ug kapikas sa akong kinabuhi. Kining maong balak, ako ni siyang gipahinungod sa kong kapikas sa kong kinabuhi. Daghang salamat o kini di ay ang iyong magbabalak, Sairi Lidinio from Negros Oriental.